pag-ampo alat pasalamat gikan ni Marian Kalimto for blessings received. Ang Kristo mayong buntag kanatong tanan. Anyano sa kita karon aron sa pagsaulog nining balangtak na nga atong gigahin alang sa atong Ginoo ug alang sa usag-usab. Angayan lamang atong andamon ang atong kaugalingon alang sa mas makahuluganon ug madasigon nga pagsaulog nining hiniusang pag-ampo sa katalingan. Sa ngalan sa atong halandong Arsobispo sa Davao, Most Reverend Romulo G. Balyes, inubalan sa pagtudlo sa atong Ora Paroko, si Reverend Father Judicial Tabiliran. Ako inyong Pangulo sa liturhiya, gipadala o gitahasan sa pagdumala nining sinimanang pag-ampo. Sa atong pagsugod atong awiton ang pasiunang awit. Kita na kayo sa karon sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang matag usa kanato gibuhat sa Dios tungod sa gugma ug sumala sa iyang dagway ug kasamahan. Sa atong pagpakasala sa kaugalingon ug sa atong isig katawo, nahimulag kita sa mga mata sa Dios ug sa tawo. Ug agig pagpangandam ni atong kasaulugan diha sa tumang kahilom, atong hinulsulan ang mga kalapasan nga atong nabuhat, batok sa Dios ug sa isig katawo, ug pangayon ta ang pasaylo sa atong nahitnong Ama. Ginoo kaluoy kami. Magampo kita. O Diyos Amahan, imong gipadayag sa way kinutubang pagpasaylo ug kaluoy ang mga sala nga among nabuhat. Buksi ang among mga kasing-kasing nga may gugmaong mapasaylo sa uban aron ang gahom sa gugma makita ug mahimamat
uban sa ngalan ni Kristong Hesus nga among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Mga kaigsuonan, paminaw nato karon ang pulong sa Dios nga nagpadayag sa gugma sa mga nyanhi kanato. Sa atong pagpaminaw, atong sination kining mga gugma nga mao'y nagpalawom sa atong paglaom ug pagtuo sa Ginoo. Palihog manginto. Kinutlog gikan sa basahon sa mga numeros. Unya mikunsad ang Ginoo diha sa panganod ug misulti kang Moises ug gikuha sa Ginoo ang ubang bahin sa espiritu nga diha kang Moises ug gihatag kini sa kapituan sa pangulo sa Israel. Ug sa diha na kanila ang espiritu nanagna sila apan wala na sila mahimo niini pag-usab. May duha ka tawo nga nagpabiling didto sa kampo. Ang usa si Eldad ug ang usa si Medad. Ug mikunsad usab kanila ang espiritu. Ug apil sila ni adtong gipanglista. Apan wala sila makaadto sa tolda. Busa nanagan sila didto sa kampo. Unya usa ka batan-on nidagan ngadto ka Moises ug kini niingon. Si Eldad ug si Medad nanagan didto sa kampo. Ug si Hoseo nga anak ni Nun, alagad ni Moises ug usa sa iyang mga sinaligan ug niingon sila. Sir, santaa sila. Apan si Moises niingon kaniya. Nasina ka ba tungod ug alang kanako? Kaayo unta kun ibutang sa Ginoo ang iyang espiritu nganha sa iyang katawhan ug silang tanan mahimo nga mga propeta. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa sulat ni Santiago, kamong mga dato, paghilak o pagnilatay kamo tungod sa mga tugul-anan nga mudangat kaninyo. Ang inyong mga bahante nangadungod o inyong mga biske ipangputpot sa anay. Itayan na ang inyong bulawan ug salapi ug ang kaya niini nahimong saksi batok kaninyo ug sama sa kalayo ngunod sa inyong gawas. Niini katapusan mga adlaw nagtigong kamo mga bahante. Pangatian ninyo ang tuaw sa husol. Hallelujah, hallelujah, sa tuong Ginoo, ang imong pulong, among kalingon, ug ang kahayag sa among dalan. Hallelujah, hallelujah. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Mayayaw ikaw, O Ginoo. Mingon kang Hesus, magtutudlo, nakakita kami tao nga naghingilin ug mga yawa sa imong ngalan ug sanglit dili man siya kauban nato. Ibadlong namo siya. Si Jesus mitubag, ayaw ninyo siya pagdidti. Kay walay tao nga maghimog minadto sa akong ngalan, nga makasultig dautan bahin kanako. Kayang dili batok kanako o kanato dapit kanako. Ang tema, pagbuhat ug maayo alang sa tanan. Sa atong paglawig niining kalibutana, ato gayud
nga nasinati diha sa atong isig nga tao ang pagpaningkamot aron mulambo ang atong pagtuo diha kang Kristo. Ala usab uban kanato nga naningkamot aron mahimpit ang atong pagtuo o pagtuo